Anyalaki din! Kunakken ka nga agawid ka masapat agluto ka. Anya ti orasan? Ha? Hoy, Fidel! Ding-ding ganak! Maaw-awatam ti bagbagakan ka! So, sagsakit ti ulo kon ka. Sao ka, sao? Tapay, naumakan kanyak? Di na kon kayat? No kayat mo asumardengak asao-asao, surutem amin dagiti bagakan ka. Saan asumrak di tamay sa alapayag mo, rumwar ijay bangir alapayag mo! Ay, awanan ti maibagak. Iso ano mabalin, sumardeng kan ngagsasao. Apay nga awan may bagam? Agsao ka, Fidel! Amok asaan ka nga umal! Amok nga ado ti may bagam! Ay, naapo, aya. Pag inanaanak man mat. Tapay, adda siguro babaim ija opisina yu anya. Iso addi mo kayat adeng ganda giti bagbagakan ka. Asino ti babaim? Ha? Asino? Ay, susapo, ay, manyalagid din. Nagrigat na yati kasla armalay tingiwat ti misis na. Siya, kasla armalay tingiwat ko? Naumakan kanyak! Sumungbat ka! Sumungbat ka! Nagsapa ka mo itin nga umayag duty, paray. Kaya't ko nga minaliklikan ni misis ko, asao pare. Nagsakit tila payag ko kan na. Anya laki, din na yata kita misis anang iwat. Malas mo, taday ta klase ang misis, tinatumpungan, paray. Wan nga rod pare. Oh, naipalisinsyam ka din, ibagbagam nga armalite mo. Ha? Panagpapalisinsyam man rin itipaldog, paray. Awan armalite ko. Si Kamot pare. Kanayon mo nga ibag nga, da armalite mo balay yun. Ah, di kaya't ko asawan pare. Di ibagbagak nga armalite. Kat awan sa bali no saan ani misis ko. Anya? Hey, ni misis mo gayam? Kunak ano paltog, paray. Wan pare, ni misis ko. Kasla armalite nga agpaiso tingiwat ni misis ko pare. Saan asumardeng asao. Kay, dahi ta ti pagparparikotam. Ha? Wan pare. Iso ti pagsaksakitan ti ulok. Ay kit bayam lang nga armalaitan na ka ni misis mo, paray. Oh, makaumamat nga rod. Kasano nga ta? Nujakton matapelan ti unget ni bakit ko. Kat madiswak. Ay, dahi ta ti delikado, paray. Si kapay mo nga rin security guard, iti may reklamo nga nagsipat iti asawa na. Iso nga rod, ajak kayat amapasamak day ta. Sapay dahi ito'y banbantayan to yung opisina. Opisina dagiti makunkuna, social worker. Dito yung agreklamo, dagiti abuso a misis. Ay na pare, narigat mo't no siyak ti umay ireklamo ni misis ko ditoy. Ay, sos, dakil pa kay babailan aparay. Isualiklikan masaktan ni misis mo. Nay, mabit lang pare. At ang message, naguni ka ti cellphone ko. Ay, kung pasama paray. Na, nay, dakal pa iso. At ang mensahe ni misis ko pare. Aha. Ne. Nagatid dogmat ti message na iti cellphone ko. Ay, sos. Kitam, nay. Ni, kaslamit yung nobila. Mabit lang pare, dabasaak man ti mensahe na. Ay, sos, manong nga oras mo nga abasahan na ita mensahe na paray. Ah. Nagatid daw. Ay, saan mat nga oras si Kamag? Kaya pa nag-reply mo pa nga eh. Ay, wala. Kat no ti kayat na, kada saludsod na, kat adamat katukad na asungbat. Ay, katagaramig ka mga rod ati sungbat. Akasla ka atid daw iti nobila paray. Ne, pagre-ring ti cellphone ko Tayman. Hello! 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 Oy, hello ka, hello. Mangmangag ka kay. Hello hello! Di ka mat sumungsumbat. Siguro, adda sa bali akat chat mo. Iso adi na kayat asumbatan na niya. Bakit adak dito'y paradaan? Agawid ako. Siguradom adito'y balay ti pagawidam. Tama nga no sa bali abalay ti pagawidam. Ay, susapo, sa dino ko maabalay mo ti pagawidak. Kat ije balay ti babae ma. Hello! Hello! Bakit? Agawan-awan ti signal dito'y. Nakapoy ti signal dito'y paradaan. Hello! Hello! Hello ko na! Tagkulitan na yan. Itipag man lang. Oh, maday ta. Agtal na ka matlangan. Iso ngay nagdak mo ti cellphone mo, tanda ka chat mo asabali a babae. Amok day ta nga
Sino ang lalaki? Saan nakamamay saan si Ka Fidel? Hoy! Apay asan ka ngagtagtagaray? Kasarsarita ka! Na! Apay anaw nagtipang panunutam? Jay ka di babaem tipang panunutam, ha, Fidel? Atay pagbagam aya. Itayak pa'y asaw-asaw ditoy. Nagadun timbagak. Sa nga kilometraw dagiti imbagak ken ka. Ita, damagan nak iti kasta. Anya ayat ibagbagam. Jay text ko ken ka. Saan mo pa'y anareplyan? Saan ka nag-reply? Ay na, Jesus, nalipatak siguro nga instead, Kita ang manday tarason mo. Nagatidog jay text ko ken ka. Talaga mat nga tidog. Inururay ko ti reply mo. Ngam awan. When ngam inawagan nak mo titay. Ngam inedap mo di cellphone mo. Kat hello ak ay hello. Bakit? Mabalin ka di apagin na naanak mo. Uray itaman laeng asa anak kumamat nga armalaytan. Paguli mo kang manmati aglawlaw ko. Kaya't ko tinaulimak nga aglawlaw bakit? Naulimak gayam ti kayat mo. Nasakit yung ulok amang dengdengagkan ka. May salaang matiturong ti bagbagam. Nga adda babae. Kat talaga mat nga da babae. Adda ka chat mo a babae. Adda ka ininawag mo a babae. Kan adda ka ginginod night mo a babae. Ay na. Kaano ak nga taya amadan iti naulimak nga aglawlaw. Kaya't kumot apaginalaan tilapayag ko. Aray, si kamanlangan iti sumaho ka ni ma'am. Nek, apaya siya ti ibaon mo. Kat no si kati ay ayaban na. Kaya't nakakano ka sarita. Ah, Amumit anaungot dahi ta amadam tayo. ay, amok ang naglaing asumao. Si kalaan ti sumangokan ko na pare. Tani, agsaksakit ti ulok ni misis ko. Akasla armalay tingiwat na. Ay, sapay ko maa. Saan nakasermonan ni madam? Ingkan, ad-ada asermunan na ka. No saan ka nga agpakita kan kuha na adagos. Good morning, madam. Adda ako nito isang wana. Apay, panagkunam, saan ka nakita? Ay, mulmulagatan na mulat ta kami na. Ay, agulimag ka. Di ka laurayan ng agsawak. Madam, nalpas nga minan ti duty ko. Among akayat mong agawin. Sino ka na kayo kinifidel ti akin kayat nga overtime? Kuha, madam. Double pay, saan yung akayat? Apay, madam, di wala ka din manayunan. Triple payment ako, ma. Sige. Aramidag a triple pay. No dahita ti kayat yo. Ibagam kinifidel tag overtime. Uwan, madam. Ne, pare. Uray ka lang nagkalinduusan ang nakisalita kini madama. Anya ayatin baganakan ka. Overtime ta ka no, pare. Triple pay pa. Uy, mayat day ta. Kaya't, ma'am, saan nakangungtan ni Mrs. Ma'am? Ay, makangagak manan Ado manan sermonan. Anyong, sayang mat day ta pare. Triple pay pa. Kahit, anyang nga rin. Overtime ta ka no, pare. Ay uwi na. Sige, makamuditan pare. Nga overtime, ma'am. Saan ang trabaho? Anya babae manan nga ibagbagam. Talaga, ma'am! Ado, ti babaem! Iso adinak dengdengan! Di mo ikaskaso dagiti bagbagak! Kasano? Kat makauma. Isumit lang nga iso ti pagpabasol mo kanyak. Babae ka babae. Kat awan mo't nga rod. Intunukan nagbabae akit nga rod. Padasam! Padasam ta saan kan nga gaw awid dito balay! Babae ka babae. O di nasaysaya at lang nga agbabae akon. Makauman di agpalpalawag kan ka. Isugaya ma pinag-overtime data. Tada activity da dito opisina tayo, pare. Anyang activity data? Umay ka no mo na giti natultulungan ti opisina. Tapno adamot ka no ti get together da. Kasta kaya.
Di maya makita, nga ado tinakabiti na balbalon. Huwag nga rod pare. Kani, at dapat dekorasyon ni Jay stage. Huwag nga raw. Ngam paray, yung kaman asid ganda di alakay. Anya nga tati masapol na. Ah, natulungan nga ta dahi Jay opisina tayo. Kasano nga ta natulungan ti opisina dahi ta kinalakay na. Kasmadla ermitan yung ti kinalakay na pare. Ama, saan pa'y anang rugi ti programa? Nasa kaya mo unay. Ay, adda magakman ama. Apay, adda ka din na itulong ti opisina me. Ama, Aywan, takal din na itulong na ito yung opisina, iti marriage life ko. ha? Marriage life yo. Dayta akinala kayo. Naglugo ka. Kaya't mo, tay baot ko kan ka na ito'y baston ko. Ay, ikaw ama. Siya ti security guard dito eh. Apay, di mo aya makita to uniform ko. Amok, ang no kasta aluklukon na. Bautan ka iti na ito'y baston ko. Ay, ikaw tata. Ay, tinasayaat. Agtugaw kayo lahat na dito pag-urayan nyo. Taamangan no matamdama. Mangrugin ti programa. Amok, anang iwat ka na ugad ni Mrs. Mau. Amuyo? Ne. Ay, kasano nga amuyo, tata? Isa ti problema may ti kasla armalait ang iwat ni Mrs. Mau. Ne. Naglaing kayo matanama? Ay, Ma'am, no siya gapoy ti na ito yung kinalakay ka. Makita lang tilaga ti tao. Hamukaw ti parikot na. Iso akas tao'y, dumngag ka. Kasto'y ti aramida. Anya ti aramidag, ama. Agdangag ka, adalaing. Paray, umay kantag duty tan. Aguri ka pare. Adda importante a pagsaritaan mi kini ama. Nawata, pati imbagakan ka. Sir. Naawatak ama. Amo kung ti aramidag kini misis ko. Amaw, kastaman ni Mrs. ko ide. Agam, nagpalbalew. Ay na, sapay lang ko matagbaliw mo ni misis ko ama. Diyak kaya't alumakay kan bumakit kami nga ungtan naklatan. Ay, mabalinak ka din. Nga, umasidag ijay stage, sir. Ay wala, ama, mabalin. Ay, kumansunak to ka nitong madamdama. Ay, kasta aya. Ay, kabaalan niyo pa ilaang madgayam di kumansyawn. Ay, at iwan ka pa ilaang mata, nukinansunan lang ti pagsasaritaan, sir. Aray pite, itepe nga gunuunin tayo ta cellphone mo. Addan sa text mo. Ni man misis ko, damdamagan na no apay asa anak pa ilaang nga agawid. Kat amo na nag-overtime ta. Quit boy, apay damdamagan na. Wen nga road, dagulit kami. Mala, bayamon pare, ta-reply akon. Nay, kita niya kay timbaga. Dahiti man ni, kita ang ma. Ay, nagatidugan yung text ni misis mo, paray. Wen ngam nagpaspasak mo't nag-reply. Ha? Kanda ito'y tin-reply ko na eh. Niya nga dito, paray. Thumbs up. May sa thumbs up tin-reply ko pare. Ay, addan ang agong ni misis mo king ka, paray. I get thumbs up to man ati reply ko. Sino nga mo tinang isuro king ka iti dito, paray? Dahil man eh. Jay ermitan nyo abisita tayo. Kahit isutin suro na king ka tayo. Wen pare, naglaing dayay alakay ka. Fidel, itayak pa'y asao-asao ditoy. Ngamsi ka, perperengen nakmatlatan. Nalpas ka na nagsao ba kay? Anya? Tano nalpas ka na nagsao, agi na naak matay. Tanaban nugak mat nagtrabaho.
Agaso matamano nga oras kami nag-overtime. Ado pa'y ti kayat ko adamagan kan ka. Apay at thumbs up la ang ti-reply mo ijay saludsod ko kan ka. Bakit? Anya ngay ko mati-reply ko. Kat naibusan ako ni Tisongbat. Fidel, ah? Isong ngay ta, thumbs up Tisongbat ko kan ka. No di ka pailaan sumardeng asao. Ang yati ko nam. Diyakunay na nga. Iso nga ulitam. Ay, tulang ka talagang nanang. Kahit papanan na nga bakit ak gaya maun? Kunak adinak san ay ayatin nila kay ko. Kasano adi maumakan ka nila kay mo. Kat nakaungungat ka. Minanang mo. Sao ka, sao. Di mo pa'y amuti manglay ilaw kin nila kay mo. Kitaan nyo day ti reply na itinagatidog a mensahe, nanang. Ay, basam langan. Tadyak mabasa. Agasam ti reply na iti mensahe. Ha, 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 laang. Anya day ta, ha, ha, ha. Katawa, nanang. Katawa day ta, ha, ha, ha. Ay, kat naragsak ano kasta. Naragsak no ti reply na kat, ha, ha, ha. Ay, kat na. Si kamot nga main. Kaslar malay detang iwat mo. Nanya kalakit din amisis. Sana naragsak ti kasta. Balbaliw ka man nga minaw na nakaw. No agunget akon, saanan ngagtagtagari. Sana damagan no nalpas akon anagunget. Kas jay laangan tag aramiden na nanang. Nagniwat ka mga main. Padasam tag balbalay wanakaw. Agbalin ka na isam. Kung saan anak ang iyong iwan? Sinurot mo man lang kay balakat ko kan ka. Uwan ama. Mayat. Effective. Kunakmat kan ka. Iso nga ita, di na kun unay serser muna ni misis ko. Amang ano nabanugan. Ay, katuan no sao. Payam lang. Mauman tulata. Ama. Anniversary mo ita kay. Sorpresa at man. Dayta ti kamayatan nga aramida. Kuna na siguro. Nalipatak yung wedding anniversary mi. Ay saan? Apay ko maamalipatak kat labs na labs ko ni misis ko. Uray no kasjay na laan. Bakit? Happy anniversary. I love you. Urayak na makasangit ka dagita sa hapong ngayaw awat mo na kay. Nalabaga ko maarosas tiyawat ko kan ka. Ang sabong ti karabasa laangan. Tabingbingam bakit? Agyaman na ka na kay. Kunak no din ako na iayatan. Sus, mabalin ka di met amalipatak ti anniversary ta bakit? Pasensya kan alakay, no puro ung-ung timpakpakita, kan imparparig na kan ka. Imbes ko maapuro ayat. Bakit? Tinapatag, kat saanan akasla armalay day tangiwat mo. Natanang kaitan nga agsao, kan saan kan anaungan? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Sabino ka di manin ti papanam, Lilian, bakit? Nagsapa ka man na nagrubwat, kan nakalipstick ka pa eh. Anya lakit din ayato'y asawa. Damag-adamag. Mapanak laang iti sentro. At dalaang mapankugatangan a para dito'y balay. Kasta ka di. Alang araw din, mapankan. Tapno makasubli ka matla dagos. Uy, lakay. O sige, mapanak nga rudin. Agananad ka, bakit? Uwin ka di lakay. Di nakpakadanagan. Adda ka din ni Lilian Barok.
Kayat ko kumaa makasarita. Pasensya kayon, ngam awan pa'y ni Lilian nanang, itay pa'y bigat arimwar. Ngam saan pa'y matla nagsubli? Anya? Sa dino nga'y tinapanan na. Ay, anya lakit din di asawam, aya. Kunanamat nga dala ang mapanagatangan ni Jesentro. Angam ala, agsubli kayon tulangan intun sumangpet ti anak yo, nanang. Sige nga, Rod Barok. Agpakadaak nga, Rodan. Sige, nanang. Apa yan na uli ka, pare Roger? Ada parikot mo? Awan, pare Nardo. Agtrabaho takit din. Tapno ado ti malpasta. Sige nga rin, pare. Ang nangag ko nga may hindi sayang gustong maipapaniti asawan. Ha? Sana pa nakibiyang, pare. Ang magpaliw ka. Amang narugrugitaan ni bakat mo ti ulom. Sana dito iti pagsaritaan ta. May papaniti day tabanag, pare. Ala, lipasan takit din ter aramiden ta. Naimbag nagsapa, Maritina. Umayak man. Katuan, amare. Ala, sumrag ka. Nagsapa ka matin ngay malatiw. Umay kan sa makikape. O, ito gaw kulat nan Ay, anya lakit din ni Mari aya. Kituan Agtimpla ka nga rodeng. Mabiit lang nga Rod, tayo nakmang timpla iti kapim. Rabak ko la ka di, Mari. Adala ko maumay ko kidawin kan ka. Ket sapay la ko tapat ganak iti daytoy. Uray ta ita lang. Anya aya day tamare. Ibagam barang ka ba alak? Saan mo lang akidawan ti panagkantak, tas sintunado ak ngammom. Anya lakit din na yan? Saan, Mari? Ngam kidawak ko ano agdamag nilakay ko kan ka. Ibagam aditoyak anaturog idirabiin. Mabalin ka di, Mari. Anya? Ay, agar aramid kamot mare. Pagbalinan nakpay nga ulbod. Apay, sa di numanin aya tinagturugam idirabi Kwa. Di mo damagan pa Anya lakit din, ay. Amumlatan do sa din tinagturuga. Iti ayan tinabarbara nga arpad. Adayo na barbara, ngam iti arpad nila kay ko. Anya lakit din aya day ta nga arpad mare. Uy, alwada ma, amang ano inton agangay, mapuuran ka gapo iti day ta arpad ana barbara. Ay nga, kailo ka man min Rico. Anya lakit din dito yung babae. Kasla saan niyang biyag no di makita. Kung puno matibag pa nga, Rico. Mailiw ako na talaga kanta. Ada yung amin anagugwapo ka ng asawa. Talaga mo't ngamin ang nagugwapo at ngam ti asawam. Isungarod ana in love ka unay kanya. Hangam di kagdanag. Maup-up deta iliw mo kanya. Inton matamtama. Mapantamanin agpapas itiragsak ijay hotel. Wen, Rico. Sige, mapantamanin ipapas ti iliw ta ititong kamaysa. Agyaman at. Panaragsakan ak manan, Lilian, honey. Talaga anak ragragsak ak unay ta. Kasta akmat, Rico. Kayat ko, agtalinaad tapay lang diti hotel. Uray, tasaan mat amakadlaw di asawang, nga sa balingar aramidan. Wen, Rico. Pasige nga ron, sikati makamu. Agpapas talata itiragsak, itirabi. Adakon, Roger Lakay. Apay nga itakala nga simbang pet Lilian. Sa dino tinagturugam idirabi. Anya lakit din ti asawa kaya. Di ka kadiagdanag. Gapot na onda kas ginaramid ko. Napanak lang nakiturog ijay balay da Maritina idirabi. Naimasan mi mat ngami ng tinagragragsak. Gapot na kasangay tay may kadwang anak na. Ay, kasta ka di. Alang rod. Ingkag palasan. Kalpasan na. Inta manganin. Nakasaganan timakan ijay kusina. Lakay. Ina, talaga ang naglaka ang mamati kanyak to uto-uto nga asawa. Naimbaga malam mo, Maritina. Kastamat kan ka pare. Sumra ka pa'y
Di taon nagtipagsaritaan ta. Agyaman ak, mare. Ala, agtugaw ka pa'y. Agyaman ak muna, mare. Nakaumayak. Gapunta kayat ko ti agdamag ken ka. Kat sapay la ko ma. Tay bagam kanyak ti pudno. Sige pare. Anya ka diti kayat mo adamagan. Tasong batak. Basta amok ati sungbat na. Damagak la ko ma. Nupudno adito'y balayo ti nagturugan ni Lilian ni Derabi. Iso ngamin timbaga na kanyak. Anya? Anya lakit din ni Mari Lilian aya. Ay sana pud no dayta. Inulbodan na kamanan ni bakit mo, pare. Sige nga rod, mare. Dahil lang ti kayat ko adamagan. Agyaman na kiti oras mo. Okay lang, pare. Kaday ti lang ti maibagak. Agpaliiw ka, tapno maamuam, ti pudno ang mapaspasama. Nakalit di tayo kamanan, pare Roger. Agam aday bagakan ka mabalin ang makatulong iti parikot mo. Anya lakit ding aminan ti kastoy ang mapaspasama kaya. Anya nga dita, pare. Inton maminsan ang rumor ni bakat mo. Surutam iti nalimod. Iti kasta, mamuam no sa dino ti papapanan na. Huwag nagpaiso niya. Anya lakit din. Tadyak na panunot adagos dayta. Sige, pare. Aramidat to dayta inton sumaruno. Kat agyaman akin ka. Awan na nyaman na pare. Jakmet kayat arog-rugitan latan ni bakat mo ti ulom. Awan man na ti mararamidam. Maktuak layda, pare. Talaga adjakon pakawanan ni Lilian. Saan lang nga itaagun daw ti panangaramid na iti kastoy no bilang. Oh, da kayo matgayam nanang. Sumrag kayo Ada ka din ti asawam, barok. Adda nanang. Ne, adda kayo magayam, nanang. Anya ka diti maipay ko. O sige, panawan kayo pa'y ditoy. Agsarsarita kayo pa'y. Tamang isaganak iti kape. Uray sa anon, barok. Kalkalpas ko matlaan nagkape. Kayat ko lang ang makasarita to'y asawam. Sige nga rod nanang. Lilian, agsarsarita kayo pa'y ditoy salas. Anya ka diti bagayo, nanang. Ibagayon taning, adda pa panak. Pudno ka diti mangmanggag ko asayang goseng may papankan ka, anak ko. Anya mananday ta. Nga adda ka no sa bali alalaki, akasinsin narak mo iti sentro. Kat mapmapan kayo pa iti hotel. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Di yu patpat yung dagita. Awan kinapudno dagita nga ibagbagada. Sa ulaang dagiti nagsiping tidila na dagita. Ay na anak ko, di mo kuman urayon nga isina na kati asawam. Agbalbaliw ka kuman. Ay, anya lakit din aya ni nanang. Saan apudno dayta ko na lang arudan? Wala, kada kayo numamati kayo kadagita at chismosa dito'y lugar tayo. Rumwara lang ay, kat amangan nurabiinton no makasangput ha. Sa dino ka di manan ti papanam, bakit? At dala pag nami kadagiti gagayim ko. Sige nga rod, agananat ka. Sige nga rod lakay, mapanakon. Surutak itinalimad ti asawak. Maamuak itan, no sa dino ti pudno apapanan na. Nakaumay ka man, pare Roger. Napatagsakit iti gagaram Talaga napatag pa Rinardo. Mabalin ka di ako yugan nak. Sa dino, pare? Mapan ko riputan dalilyan kan ti lalaki na. Sigurado ka iti daytang aramidan? Wen pare, iso apang nga asim ta kuyugan na kuma. Okay, awan pare ko't iti dayta, pare. Mapanta, kuyugan ka. Data mo nandito hotel, Lilian. Ala, umay kan. Sumrektan, tamagagaran akong unay kan ka. Mailiw akong kadagitila ilom. Ay, agtutur ka kadiri ko. Sana mani, agpapastamanin nga gragsak ito. Anya lakit din. Nagmayat no iliblibas ti ayat. Anya lakit din day tao. Di mo matpigsaan ng ibagatikas tao. Nakababain ka dagiti tao diti counter ti hotel. Anya ngay pare, kas nakita mat. Simrek dalil yan iti dayta a hotel. Anya ti aramidan dayta. Wen nga rod pare, diyak amo ti aramidak. Gapo ka dagitoy ang mapaspasamak. Patib ka rin ti pakinakam mo. Umay kan, sumrek tamot iti dayta a hotel. Ay, naiko.
Nagsakak na talaga. Ipapastamanin ita ti iliw ta iti tunggal na isa. Wen Lilian, o may kang arudan Ay na. Di nakngarod iguyod. Anya lakit din. Ay, magagaranak nga minin na talaga. Agpapastamanan, Lilian. Anya nga pare. Siya ka din ti mangilokat iti silid nga ayan damari Lilian kanti lalaki na. Si kalatan pare. Naimbaglakid din ta na mati dagiti staff da ito'y hotel. Kat intalak dati susi ti silid nga ayan dagiti awanan bayin. Nakasaga na kakadin na makakita iti posible alangada ita pare. Sige kid din pare. Ilukat mo ti rida ko, tapno malpasan da ito'y. Wen, ket inayadak. Tapno saan da amadlaw. Apay basta inlukat yulatan ti ridaw. Nagbabastos kayo Sino kayo? Siyak lang mat ti asawa ni Lilian. Ah, Una yan ti kasta alangayo. Mangibabayin ka nga asawa. Mamin ano ka di pa'y nga aramidam ti kastoy kanyak, ha, Lilian? Roger lakay. Kasano nga? Urnusan yun ti bagbagiyo ta agawitan. Masapol nga agsarita ta. Roger lakay. Ala, sumrek kan tagsarita ta itinalapat. Sika babae. Anya lakit din ay lakay. Pagawanan na ko ma. Yaka mo tinararamid ko. Iso anaaramid ko tikas jay. Ay ayatan ka lakay. Di ka nagsaupay, Lilian. Taurean niya pa iti bagbagam. Di kan mapakawan. Nauma akon iti kinalalakerom nga asawa. Ala, pumanaw kan dito'y balay. Kunaklakid dino nagbaliw kan, ngem saan pa'y gayam. Ala, ingkaalaan ng dagiti kaus mo. Tapumanaw kan dito'y balay. Itamat lang! Pangasim ka di alakay. Di na ko mapapanawan. Kaputawan na mo kapapanag. Pakawanan na ka din alakay. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Diyak tunulitan ti kasi ngay naramid ko. Makamukan iti biyag mo. Inibus mo ti anus kan ayat ko kan ka. Nalabasan ti kastoy nga aramidam. Diyakon maiturad. Ang makisinublatak pa'y kadagiti adu alalaki iti biyag mo. Ikarik ka talaga lakay. Agbalbaliw akon. Basta ikanak pa iti sa bali akong daway. Pakawanan na, Roger. Umayak man na. Si kamot gayam, Lilian, anak ko. Sumurag ka pa'y Didi o nagtipagsaritaan ta. Anya ka di ayat ti masapol mo. Agsangsangit ka mag. Nanang, pinapanaw na kung ti asawa kay Jebalay may. Naaktuan na kami ngamin kiniri ko akabit ko ijay hotel. Di na kun mapakawan ti asawak nanang. Anyang itaramida. Ay, anya ka lakit din, aya Idi pa'y lang abinagbagaan ka, ngam di nakmat patpat dyan. Anya nga ita, ano samti kasta nagbanagam? Kasano akpaitan ngay nanang. Naibabayin ako na yan kapoy tinapasama. Agyaman ka, ta saan anang garong ti asawam. Uray namin ano nga inaramid mo ti kastakan ko, ana. Nagpatinggabatan ati kinaanos na. Day ti bunga tinalabas, apan nga busom iti kinasingpet, kag kinaanos ti asawam. Ala, papagayam! Ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Insurat ni Arlene Gumais. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itigay panang tarabay. Itay kapay dito'y salas apo manag na ilay. Apay aya, Di daklatan ang kaskaso, nanang. apay ilay, asino ti pakaburiburam. Anya nga asino ti bagbagayo. Kayat mo kaday, ta ibagak ti mapalpaliiw ko kan kay ti kalabas. Ha?
Nakita kayo kin ni Melo idi na minsan nga aldaw, ilay. Nagturong kayo ijay kasabaan. Anya? Anya tinarami jo ijay kasabaan kin ni Melo, Songbatan na. Nanang. Anyat inarami jo ijay kasabaan. Awan, nanang. Anya nga awan? Nagbayag kayo ijay kasabaan? Nanang. Ay, madiday ta nga arami jo, ilay. Intun kwan, maamuan ni Simang nga da relasyon nyo kin ni Melo nga asawa na. Milo, mudtoy day ta cellphone mo. Apay nga lang ti cellphone ko. Ited mo kanyak day ta cellphone mo, no kayat mo anasaya at kakanyak. Antay bakit? Hagasam, cellphone laengan ti igamam nga agmalmalam. Ikamanan iti sabali kay papanan ti panagigam ko iti cellphone. Di lang mabalinain nga game sakmat iti cellphone ko. Kanya games, jaklapat yan. At dalakit di katex mo a babae. Awan, bakit? Awan, bakit? Ha? Bakit tarupam? Talaga, mate. Awan ti babae si Mang, bakit? Jak marami day ta. Apay nga purido ka, Milaw. Ay, Makadlawa ka. Awan matig iga mamasilpon mo ita. jakon makontak nilay tatang. Makitam? Rimwar mo't laang tipod daw. A babaem ni Ilay. Agayatak mo tun kanilay. Isulap pang panunuta kaon. Ay, sinalbag ka, Milaw. Kasla naglakad ay tar, arami daw. Tatang, Ay, makamo ka. Numamuan ni si Mang at babaem. Sigurado nga ibadag na. Dahil ta di pegaro pa. tatang. Ay, kunak mo saan tan nagkita pa dito kasabahan nilay. Or-orayag ti text mo. Ngam di ka mo ag-text kanyak. Inalang aron di si Mang ti cellphone ko. Impaglaki din, ta saan ka nag-text kanyak. Saan ka di asaritaan taas si kati umuna nga ag-text kanyak? Sa bagay. Ay na, kailiw ka una yan, nilay. Kasta akmat ka, Milo. Mailiw akmatin kan ka. Ay ayatan ka. I love you. Agmalmalam tan dito kasabahan. Si Mang, Nay, si kamagayam tatang. kasla dapat padaan ma. Win nga rod, urayot ni Milo, tang. Kasta ka day. Nagsapa arimwar ni Milo, di mo agaw-awin, tatang. Ay, mga makumikum laang digital talon. Ha? Makumikum laki di daya ngagmulmula iti taraw. Anya? Masansan mo tayo, di pa nagkuyog yukin ni Melo, ilay. Pagkunaan yung nanang. Palpaliiwak amin agaraw mo, anak ko. Kuha ha, nanang. Kasano numaamuan ni si Mang Daytang aramidan niya? Ibagbagak nga rod ka ni Milo, ada kami laangan ti agdan na. Kat panawan na ni si Mang nga asawa na. Anya? Ay ayatak ni Milo, nanang. Saanan ang mabaliwan dit apanagayat ko kunkwana. Naglaing namin. Anya ti paglaingan na asasawaw? Kayat ko asawon. Nasamit nga agayat ni Milo, nanang. Anya? Agasam nga Milo. Apa ito nyaw? Kasabaan ti ayuyang yukin ni Ilay. Anya? Nakita kayo din namin sa ngal daw iti kasabaan. Ay, shh. Di mo pigsantak sa uto nyo. Abangan no adda sa bali makanggag. Nagsiglat ka matan Milo. At dalangarudan si Mang mo. At dapay Ilay mo. 2 in 1. Anya? Nay, tunyo. Payan ako nam dayta. Nagsingpat ka kini Milo. Iso ang makunak anagasat ni Milo kan ka. Wen, tunyo. Ay ayatak ni Milo. Gaputan nagagat. Sa bagay, nagagit nga agpaiso ni Milo. Nagagit nga agmula. Milo, mapan ka ka din agmula, ijay taltalon. Uwan bakit? Kunangamin kanyak ni tatang, mapan ka agmula, ijay taltalon. Iso pagdamdamagan ka. Ha? Anya pa'y timulmulam, ijay taltalon, lakay. Agduduma. Ay, ha? Uwan bakit? Agduduma timol mulak ijital talon. Iso kanayo na ijital talon. Mayat Anya ti mayat bakit? Naghanas ka di mo laang ti agmula, Milo. Uwan bakit? Nagganas na talaga ti agmulay tinatang. Nang runa, no apitek ton dagiti bunga na.
Ala. Agawa am nga rod ti agmula. Tapno adun to ti apitam. Wine. Wagan pa kay. Nagmalmalam ka mo, iti balayaw, milaw, saan ka mo tanapan ni talo na nagmula? Adda ka din bagbagayo kini si Mang Tatang. Ha? Nay, ada ayabot timbaga ka ni si Mang. Saan ko pa nakasarsarita ti asawam? Adda sa bali kay papanandag iti ibagbagana ang mapanak agmula iti taltalon. Agpay sumay, amapan kag bulmula iti taltalon. Saan lang nga taltalon ti pagbulbulam? Nudi ka ti pay kasabaan. Ah? O, rajak ibaga ka ni si Mang ti agpaysaw. Dumteng to ti kanito, matakwatan na ti madingar aramidin yaw kini ilay. Tatang. Apay nga, Milo. Ita ka lang agparang kanya. Kailiw ka na. Ngamnas ka ti panagan na ilay. Anya ti kahit maasawan. Ang mga nung matakwatan ni bakit tutir aramidin ta. No talaga matlaang ay ayatin nak. Sinaamo ni si Mang, tadatan ti agdan na. Saan akas ka rin natin kaya't mo mapasamak? No kasta nga rod, di na kay ayatan. Ay, ayatin ka. Pampanunutok lang. Nonya ti posible mapasamak. Anya ti kahit maasawan. Amo ni tatang ko ti relasyon ta. Oray ni nanang ko, naipudnokan ko na ti amin. Anya nga tati aramidin ta ilay. Imbagak mo tin ang panawam laangan ni si Mang. Aklunag. Ay, ayatek pa ilang ti asawak. Anya? Hindi ka mandanagan. Gapo ta ay ayatin ka mahit ilay. Milo. Agtali na ita pa ila dito kasabahan. Mailiwa ka talaga kan. Wan, Milo. Agtali na adtapay laang diti kasabaan. Ngamin, kailiw kan, Milo. Apay, di mo abaw, di mapaspasamak. Si Mang. Amok, tatang. Among bilagayam. Apay, di mo ungtan ni Milaw. Saan nga umdas ti panagungit ko kenkwan na tatang? Ha? Ano ti kayat mo asaway? Adda planok nga aramiden, tatang. Anya? Sigurado ang maibabain da adwakan ni ilay a babae na. Anya? Agsagana da kanyak, tatang. Saan abali, taammo ko no sa dino ti ayuyang da. Si Mang. Agin si singpetak pa ila ita, tatang. Ngam, addan na bukal a planok. Anya ngay day ta, si Mang. Makita yun to, tatang. Sigurado apakaibabay ng dadwa. Adda taman ti kasabahan nga ayo yang ta ilay. Wan, Milo. Dito ilatan kasabahan ti pagsinarakan tatap no awan makakita kadata. Wan. Nasamag na ito lugar. Isong awan makakita kadata. Wan. Ay na, nagpintas ka itangal daw ilay. Nagbanglo ka pa eh. Parakan ka day ta, Milo. Talaga? Wen, parakan ka ti kinapintas ko. Siga lang ti lalaking itibiyag ko. Asos, sa dino ngayon ti ayang dagiti kawusta ilay. Ha? Awan mat nga agpayson dagiti kawusta. Sino ngay tinangala ka dagiti kawusta? Awan mat nadlaw ko a tao. Ura siya, awan mo't nadlaw ko ngayon masidag a tao. Anya ti aramidon ta, Milo. Saan ta mo tin napuputan nga adan nangala iti kawusta? Kasanuta pa yun. Lamo-lamutan nga agawid. Sana mabalin, mabainak. Anyang ron ti aramidin ta. Siya, tinangala iti kawusyo, Milo. Ilay. Si Mang. Si Mang? Nagalas tilangayo alamo-lamo dito'y kasabaan. Apo, karuba! Umasidag kayo dito'y! Kitain nyo tilangada dito'y kasabaan! Kababain! Amoy umot gayam ti agbaen! Kwa? Hoy, si Camilo! Sakbay nga agsinata! Daytoy pa iti para ken kaka! Ay, anday ko, kinugtaram ti, anday, Guguram! Kat manipod ita, agsinatan, Milo! Ay, baka wala lang si Mang. Ay, sikat ay ayatay. Ay, di lang ko mapanawan. Ay, anday ko. Agdun na kayo iti daytoy ababaem! Ti ammo yung ata, jak ammo aditoy kasabaan ti ayuyang yo! Ay, kababain kayon, adwa! Ay, pakawanan na. Di nakisinsina. Pangasim. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, na hindi pinaulwan. Kasabaan, dito'y drama tayo, Anya Lucky Jane.
Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Napagad ti siday na, May. Ay kat pumanaw kan dita lang ni sa ano, di mo kaya ti sidaan. Dinilaw ko lang ti sidayon, kastante ibagam. Siga kumaati nagluto no dilawang matlaang tilutok. Anya kalaki din aya. Madilaw lati. Puston, pumanaw ka dito lamisaan no di mo kaya timangan. Nagadulakit din ti saom aya, salbag ka. Nay, di ka nga ito agunguta. Anya ti kayat mo mapasamak, Ramon? Kasi ka man. Siyaklaangan ti pumanaw, salbag ka lalaki. Naglain ka nga agdilaw, ngam di mo amo ti agluto. Ay, piman kamot, Remey. Tunggal aga pa kayo kin ni Ramon. Umay ka dito'y balay. Makauma day jay alalaki. Naglaing agdilaw. Anyat dinilaw na ay anak ka. Nagapgad ka nung tisidaan alinutok. Anya, day talaang aban ang tinagapaan niya. Wala nang. Naglaing agdilaw. Ngam di namot amo ti agluto ti awanan bain alalaki. Ay narimay, nagrabaw arason tinagapaan niyo. Mala, agawid ka kiday na nakaw. Taurnosan nyo day ta problema yaw. Ay, diya kaya ti agawid na nang. Umyan akong diti balayaw. Ingkay aywan ni bakit mau, Ramon. Nagawid man ni balay ni Katugangam. Tunggal adda di na magustuhan. Mapanagkamang ijebalay dananang na. Kanayong lata na kastatyar aramidin yaw. Inal daw kayo nga agap apa kini Remy. Nagarsagid mo gamin tatang. Imbagak lang na apgad tilinuto na. Ay na, nagungutay. Anya. Jak amoy tila dya, babae ta naglaka nga agungungay. Rumwar ka dito'y sila'y anak ka. Umay na kan sukunan ti asawam. Manjak, nanang. Day, Ay, diya kaya ti agawid di balay may. Kagurgurak day jay alalaki. anya, ay rumwar ka kitday. Kat agsarita kayong agasawa. Anyamot ng day jay alalaki. Di ba'y lakat agawid. Malamapan kan iti ayan na tagsarita kayo. Apay nga da ka diti balay, Ramon? Di ka din kumurgura, Remy. Agawid tan ijebalay ta. Manjak. Ala na bakit? Agawid tan. Pakawanin na kaon noon niya man tinagbasulat. Che! Anya kalaki din ay bakit? Agawid tan tan eh. Mabaawan ang jalinuto kasi dahil. Sapay nagimas. Urean niya pa'y tibagbagam. Saan ako nga agawid? Di bakit ba? Di nakmanagkan? Ha? Kagurgura ka, Ramon. Umay ka kay din bakit? Ala, mapit lang nga rod. Tay nakagpakada kanina nang. Santan nga agap-apa bakit, Wan? Ay ayatan ka bakit? Ay ayatan ka mo, Ramon. Happy together tamanan, Wan. Wan, lakay. Di na nga rin talikudan Sumango ka kanyak. Apay ayamanan, Ramon. Kunak man, ay ayatan na mo bakit? Wan mat, ay ayatan ka mat. Sumango ka nga rin Wanan, aday ta. Ay no. Nagpintas ka talaga, Remy. Salbag ka. Samo na ibaga na pintasak no ada kayat mo. Ha? Ni, apay nga into prantikan ka nam, Ramon? Nagadat ti siday na linutong bakit? Anya? Nagadat lang nga rin, nagalsampay. Ay, buisit ka lalaki. Oray, di ka mangmangan, no yawam tilinuto kasi daan. Ay, di ka kumagungat Imbagak lang mo't anaadat ti linutom asidain. Buisit ka lalaki. Naglaing ka nga agdilaw. Ngam di mo matamot agluto. Syaklatan ka aglutluto dito balay. Ay, di ka aglaw ta nakababain. Mabain ka? Katpad no matibagbagak? Ha? Pumanawak man langan. Tapno awan ti agluto iti kanang. Anya? Imot mo matanday tabag mo adakkel. Umyan ako dito balay yun ni ading ko. Siguro, nagapa kayo manan kini bayaw Ramon. Sinalbag day di alalaki. Uray saan kami ngagkit-kita? Anyat nagapaan nyo ayamanang. Dilawan na amin alutwag. Kunamlan asino akalaingan nga agluto. Day tala ang tinagapaan nyo kini bayaw? Ay, nagbasit abanag. Basta,
Umyanak dito'y balayo, ading ko. Uray saan kami nga agkit-kita kan ni Ramon. Ay. Nagtalaw man ni bakit mo, pari Ramon. Uwen pare Osteng. Ada man hindi na nagustuhan ngayon bagak iso nagtalaw man. Nakita kahit nga daimot na takilabag. Napandag ka mang balay ni ipag mo. Uwen pare. Kahit yung kasukunan ani bakit mo. Eh, diyan mo. Panunutok pa yung umuna. Namapang kusukunan mo no sa arag. Inkalatan sukunan at asawam kat nga road pare. Makitan to. Ni, si kamot gayam bayaw Ramon. Uwen, ipagliw na eh. Umay ko sukunan ni manang mo. Sombra ka abayaw. Agyaman na ipag. Sige, nakayaban ni manang ko igi kusina nga aging inaw. Apay ngay may ka ditoy, Ramon. Umay kasukunan na ba kita agawitan? Manja. Manya lalaki din ibagan. Pakawanan na ko noon yaman tinagbasulak. Agawit aki din. Ornosin tanti problema ta. Tarupam. Uwe na yun. Ibagam latan ti kahit mong ibaga. Ay, di nakmanagkan. Kagurgura ka. Umadayo ka. Hindi bakit ba't? Oh, Di nakagka di bibig Ramon. Ew. ala, sumurot ka nga ro din kanya tagawitan iji balay. Diya kaya ti sumurot kan ka. No way. Umay ka ki din. Ramon, anya ti raramidam. Agawit nga ro din na bakit? Ala, mabitla nga ro da. Tagpakada ka nilyon nga ading ko. Together agin kayo manen agin di bakit mo pare. Uwen pare Osteng. Napan ko inay ayaw di balidalyo ni nga ipagkaw. Ay, very good no kasta pare. Naglakalaki din na gumurgura ni bakit mo. Jackman na mo itinay di babae. Madilaw labas eh. Ay na, gumuran. Kat agkamang mga dagosan kadagiti kakabsat na. Bueno, iti inana. Kaslaubing ngayon ka ay aywan pari Ramon. Ay, wan nga rod pare. No, di ako nagkan. Ay na, saan mo tin asumurot kanya? Anya? Nasken ka di pa nga agkam tapno sumurot ken ka paray. Uwe na pare. Agad ipangayayok kan kwa na. Tapno agawi di balay na. Hindi na ba ang kadidagiti badok bakit? Wan lakay, apay aya. Kaslasan mo't ang nalabaan. Adapay larugit na. Anya? Siga ko man ati naglaba? No di mo kaya ti panaglaba? Ne, umingar ka manin bakit? Ibagbagak lang mo't nga dapay larugit na. Naglaing ka nga agdilaw. Agyaman kagit di at alina ba akpay dagiti lupot mo? Di ka nga rin aglaw, Agsarita ta ko maitinasayaat. Ay, agtalaw ako. Diya kaya ti araramidam kanyak. Sangit ka ba pa? Apay? Ay, parigatin naglauna yan nga agtrabaho dito yung nagtibalay. Naglaing ka pa yung agdilaw. Salbag ka lalaki. Anya? Awan mo't ni Remy dito'y balayo, anak ko. Agmay-may sa kamutain. Kasi iti sigod tatang. Nagtalaw man ni Remy. Ibet na, di dakilabag na. Kahit napanan manin di asawam. Nalabit nga ijay balay dananang na. Bueno, ijay balay dalyaw ni akabsat na. Anya? Makauma. Kanayon lata na mapangkusok-sukunain. Anya tigat nasawan, inak man ang sukunan itinapanan na. Ay, anya lakit din aya, anak ko. Anya, mutinda di babae. Ay, panaganak san ititalaw. Anya? Tumanalaw to, mitawanan bain. Makaban mo kasuksukunan. Imot mo man anday ta nagdakkel abag mo, anak ko. Wana nang, saan ako nga gawawid iti balay mi? Amuklatan, anagapa kayo manan kin ni Ramon. Kagurgurak na dyan lalaki nanang. Kunamlan asino akadalusan. Apay ka di ayamanan, anak ko. Nagrugit ka no, tili na ba akabado na? Amangan no imbaga na laeng dayjay, anak ko. Di mo kumaikan iti sa bali akay papanan. Basta, umyan ako dito balayo nanang. Saan ako nga gawawid? Sigurado ka? Wana nang, talaga jakon kaya ti agawid. Nungay umay nakasukunan. Ibagayo ang nagsakitak iti kubid. Tapno saanan nga umay ditoy. Anya? Uray jak makitkita rin dyan lalaki. Kagurgurang kawanan bain. Nay, si kamot gaya ang baraw. Una nang, umay ko kumasukunan ti asawak.
Agsakit ka no ti anak ko, Ramon. Anya ka nung iti sakit na? Agsakit ka no iti COVID. Anya? Kilat mo ti pa nagsakit na iti COVID? Wen, Ramon. Nasakit ka no pa iti ulo na. Di ka kano umay dito'y balay may takagurguran na ka. Anya laki din ni Remy. Aha, jackpot yan anak COVID. Isang ayawit ko nanang. Bakit? Ay, di na man naprosan, Ramon. Diyak kaya aton ti agawid. Ala ka din na, bakit? Gawid tan. Di ka din gumurgura. Kagurgura ka. Uray santan nga kita. Anya laki din ni bakit? Agawid tan. Tanay, adaginatan ko aparagan ka. Anya ti ginatang mo. Baro akawas mo bakit? Agpay sureta nga ibagbagam, Ramon. Wow! Saan lakawas ti ginatang ko aparagan ka? Inggatangan ka pa iti baro nga underwear mo. Mabit lang nga ruda. Tay nakagpakada ka ni nanang ko. Bakit? Nakita, di magasot iti unog ti bulsak. Anya ti kayat mo asawan, Ramon? Siyak tinangala iti limagasot iti bulsa ti pantalon mo? Anya laki din ni bakit? Jack imbaga si ka tinangala. Damdamagak lang no nakita. Ayawanan ka itibain, Ramon. Sa anak magtatakaw. Di ka nga ron agungat na bakit? Dakes ayat agdamag. Nagsakit na iti nga inaramid mo kanyak, Ramon. Pagparparangam magtatakawak. Agtalawak langan. Anya. Lima na taon na di nagsinuko ni Ramon dito balayo, nanang. Ay kat naumamat siguro na. Nga umay mang suksukon kan ka anak ka. Anya? Uray siya. Naumaakmatan iti kastangar aramidam. Ay, nanang. Saan niya iti panang kanunong kin ni Ramon? Sika ti addabasol na. Gaputa naka-ar-ar sagid ka anak ko. Nanang. Nakunana pa yun kanyak amakisinan kan ka. Tamakirilasyon laengaw iti sa balay. Anya, ay sana mabalinday tananang. Agawid akon, katin nakasarita ni Ramon. Diyak kayat nga isukat nak iti sa bali ang babae. Di nak isuksukat iti sa bali, lakay. Matayak lakit di numapukaw ka iti biyag ko. Kun kunak lang mo ti agin tatalaw. Anya? Aglamlambingak matlakan ka Isukat kan Remy. Nilakay mo't sana. Pangasim. Ay ayatan ka. Di nakawiwitan Pagkawanin nak nga ruden alakay. Agbalbaliw akon. Basta di nak isuksukat iti sa bali. Mailiw akon kan ka, Ramon. Uwanan ba kayo? Pakawanan kan. Mayiliwak batan kan ka. Happy together tamanay. Ala, pamagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni Tibiyag na intay pinaulwan. Happy together! Dito'y drama tayo, anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo si Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.